Pagkapait palandungon kining mga bata noon karon. Di na makamaong mutabang sa mga buluhaton kay sige lag atubang sa cellphone. Labi na og suguon dayon kusmod sa nawong. Pagkatapulan maayo lang sa kaon. Ginikanan gipasagdan kay lagi daghang project sa eskwelahan. Mga anak nga way batasan tuar day nagyampungad sa internetan. Ang uban di musud sa klase kay nagdit-dit sa kauyaban. Musulod sa sinihan o di bakaha sa mga diskuhan. Hangtod musangko sa mga binuang. Si nanay ug tatay gipatay-patay ang lawas sa pagtrabaho. Daro dinhi, daro didto. Tanom diri, tanom didto. Aron lang naay kagasto. Mikayod silag maayo. Kay lagi mao ilang damgo ng ilang mga anak makahuman og kurso. Apan subong palandungon kay ang kwarta gigasto-gasto lang sa walay hinungdang bisyo. Ilaron ang ginikanan sa rason nga daghan kunog bayranan. Si nanay ug tatay dali-dali intawon og baligya sa ilang kahayupan. Aron lang matagan ang mga anak sa ilang gikinahanglan. Paglabay sa pila ka bulan mo pauli na sab. Kilagilain na pagkunong bayranan. Apan ang tinuod, wa na'y sudsud sa eskulahan. Kaya adik-adik ang gikabuangan. Intawon inosenteng ginikanan mapugos pagbaligya sa mga kabtangan. Sa walay pagsapayan kung sila ang maputos sa dakong utang. Kay mauray lang tinguha nga sa dili pa sila mobiya sa kalibutan. Mga anak mabinlan o kinaadman nga mo'y bugtong bandi nga di makawat sa uban. Ug pag-abot sa adlaw sa graduation, malipayon kaayo si nanay ug tatay nga mitambong. Naghinam-hinam nga makakita sa ilang mga anak nga nagmalampuson. Taud-taud nilang hinuwat. Nahuman na lang ang tanan og pagtawag. Apan walay usa nga mitungtong sa ilang mga anak aron pagdawat sa diploma ug award. Ug wala damha miabot ang babaeng anak. Buntis kini og nagsigig hilak. Nangayog pasaylo sa iyang salang nabuhat. Nay, tay, pasayloa ko ninyo. Kay kamo akong gipakyas. Wako'y kabalos ug wako'y batasan nga pagkaanak. Ug sa kalit miabot ang lalaki nga nagdagan. Nagpaninggit kini og panabang. Gigukod sa kapulisan kay nasakpan nga maligyag butang. Sa dihang gipusil kini, si tatay ang niali. Patay diha o si nanay giatake. Ang kalipay unta sa graduation day, nahimong pagmahay sa tibuok nilang kinabuhi.